Mayong adlo kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. ni Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ini akong suwat suliran. Ako si Kim, tagatungkop ning Danilla, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kong igsuon nga naghikog. Ano ninyong hisabtan? Ingon nini ang mga panghitabo. Kuya, Oh, Dunggar. Kano ka? Magulaan man ang naong nimo. dakad ko sa amo ka na sweldo. Ha? Ano man? Di ba ako may cashier sa tindahan? Nabiyaan na akong kadiyo to niya kay ikawatan man mi. Ako mauwi pabayron sa kong amo. Kung pilay katidad nga nawa, way akong bayaran. Unsa? Pwede din na. Butang ko yoy. Problema kay kuha ni. Pila naman akong madawat ang sweldo ani. Unsa na may pakaon ako sa pamilya. Ay pala ang problema ha. Mangit, ilaw mo ng gabi eh. Ano na nawag ning asawa ni Dunggari? Hello, Lisa. Kuya, pasensya sa pagsamok na ko ha. Ano man? Way problema. Ano man? Nadia si Gary, kuya. Ha? O man? O pa rin mauli? O pag yun, nagkalalis ang mi ganina. Unya nilakaw siya. Niya o pa mabalik hangtod ron. Mau ba? Unya, si Karen, yung best friend, dili sad mo tubag tawagan. O, sige lang. Sige, suwayan ako sa contact. Wa na si Gary. Unsa? Kaya na ipagbinuang ba? Lagi! Nakusil man sa siya kaugalingon. Unsa? Dili na tinuod kay way pusil ang ako manghod. Taoy. Ako magay naghatag niya kag kinangita man siya kusil. Mo to akong gitabangan. Pero amo ko kay ibaw nga magikog niya siya. Di ko mo tuon nimo. Karen, mura mag-hi ka. Papauli ang ako manghod. Ayaw siya among-amongan sa imong bisyo. Ari alagay para mo tuo ka. Unsa da? Tuo na ka? Dili di ako manghod. Karen, dong. Sorry kay kuya. Ingon manggod siya nga magikog na siya kay ikapay na ko na siya. Unya, giyatagan akong pusil. Umangkay mo nga tinudod niya. Kari! Ibu din sa ipapreso ka! Dugay na kong hibaw nga naibisyo ang best friend sa ako manghod. Pero wag ko hibaw kung hasta bang ako manghod mo gamit pag-apil. Ug murag hay na gid ka itong iyang amiga. Wa na sa saktong pangisip. Pero siya ang akong gibasol nga mao'y hinungdan nga namatay ang akong anghod. Ug unya, Kuya, murag lisod man ang pagkihan nato ni Karen. ha? Ano man? Nakadungog kog istorya nga giparehab naman day kuno na siya sa iyang ginikanan aron maundang na siya sa iyang pagsigig suyop. Maayo ko mauna. Pero bahala og magpaabot nga mahuman siya og rehab. Basta kay kinahanglan nga bayaran gyud niya ang iyang gibuhat. Kuya, Ayo! Kim! Gawas diha! Isa maron? Kay isog ba? Gawas! Unsay ato? Ikay, Kim? Oo. Ikaw din mo iksuon ni Kari? Inahan ko ni Karen dong. Unsa ni ka tinuod ha nga ikihag yun mong akong anak? Oo, ma'am. Kaya gyud. Kinahanglan nga bayaran niya ang gibuhat niya sa ko igsoon. Dili ang akong anak mo'y nagpatay sa imong igsuon. Nagustuhan to sa imong igsuon nga maghikog siya. Pero imong anak mo nagtabang ni Gary. Siya mo naghatag og pusil. Nabuang na ng anak nimo tungod sa bisyo nga pagsigig suyop. Huh? O sige! Kung mao na! Naarag yun may kailang ng mamarangdong! Ha?
ipabarang ta ka. Unsa? Kuya, unsa may nahitabo nimo? Ganina nagsukak ka. Unya karon nagkurog na pud ka. Was ko kibaw day. Lain maging akong pamati. Wa ka kabaranga og tinuod, kuya. Ligi ko mo to kaayo ang bahin sa barang. Pero, kalit sigid kayo nga ako tong gibati. Human ko gibaharan sa inahan ni Karen nga ipabarang ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Usa ka cashier ang ako manghod. Ug na timing nga sa pagbiya niya kadyot sa kaha na ay nangawat na ini. Pwede ba gid ay na nga siya man mao'y pabayron sa nawa? Kung pila ang nawa, mausad ang kantidad sa iyang bayran o didakan siya kada sweldo? Ikaduhang pangutana. Misulti ko no ang ako igsuon sa iyang amiga nga maghikog siya o gihatagan niya og pusil ang ako manghod. Pwede ba na akong ikiha ang iyang amiga? Ikatulong pangutana. Posible ba nga dili mapriso si Karen tungod kay nagparihab ba siya? Ikaapat og katapusan. Gibaharan ko sa inahan ni Karen na ipabarang ko niya. Ug human adto, naglain nagmaayo ang akong lawas. Ug wa ko laing gipasanginlan, siya ra gyud. Pwede ba nako siya nga makiha tungod kay nagduda ko nga gipabarang gyud ko niya? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kim. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal. Personal mga pangutana kabahin nato sa mga nagakalain-lain natong problema in life, guys. Ayaw gyud mo kagool, ayaw mo kabalaka. Medical man or mga legal nga mga questions naa si Attorney Elaine Bathan og si Dr. Rene Obra. Kini ang inyong suliran, kini ang akong suliran nga programa. Anda mo alagad, mo hatag og mo tambag ninyo. So ayaw gid mo kaguol ha. We will always be here for you so long as padayon ang inyong paghigugma o pagsuporta kanunay sa ato ang programa, no? Kanang ato ang tingog kaning atong programa madungog dili lang sa radyo, sus madungog ni nato sa Facebook sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. By the way, more than 1 million followers. Keep it coming, keep liking, keep tuning in, keep following, subscribing, guys, please. Kay alternative na no, labi na kung pananglitan na late tagamay wa ta kapaminaw no, kay nalimtan natong oras na ana pud ang YouTube channels nato. And sa mga ganahan mo pada sa ilahang suwat, please ug padala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa ko isip maestra nila sa University of San Jose Recoletos School of Law, no, mga abogado ni sila ng eskwela. So garantisado gyud na tinarong ang tinguha og pangpanserbisyo dinha sa Minglanilla. Abante Minglanilla, okay kayo. O di ba? So si Kim ni suwat ni siya kay again, this is a very sensitive topic, no? Kay ang iyahang igsuon napildig yun, no? Na nagpadalag yun sa mga emotions niya ug sa siguro sa mga demons, no, sa mga bati nga mga tingog nga madungog, no. So si Gary imotingan siyang igsuon nagpapildig yun motong naghikog, no. Iyang ipusil iyang kaugalingon unya ila pud tong nasinati kay wa sad sila kabaw og ngano di sila kasabot. Ilahang tan-aw nga murag na ako no toy mga bad influence nga mga friends, no, ang iyahang igsuon. So mo ni iyang pangutana. Ilahang storya ko, no, gibarang, no, mo sa di ito. So anyway, mo ni iyang pangutana ako di ra magyud kay kumutuo ani mga ingon ana, no. But anyway, ato gining tubagon. Unang pangutana, usa ka cashier ang akong manghod ug na timing nga sa pagbiya niya kadyot sa kaha na ay nangawat ani. Pwede bago di ay na nga siya man maoy pabayron sa nawala. Kung pila ang nawala, mausad ang kantidad nga iyahang bayran ug i-deduct sa iyahang sweldo. Okay, kana manggong manrabaho ta naagi certain positions nga ang ato ang gikuptan dako kaayo nga responsibility kay ni require siya og pagsalig gikan
gikan sa kumpanya, no? Most common ana ang tawag ana positions of trust and confidence, no? Or kaning mga confidential employees. They hold a highly confidential position nga grabe gid ang pagsalig sa ilaha. Common to that is kanang mga positions nga magkupot og sensitive information og kwarta. Even kaning mga cashiers, no? And usually gani unta kaning mga magkupot og kwarta banded ni sila. Nani sila murag insurance para na mawa, magkuwang, ma-short, didto kuhaon. Dili necessarily i-deduct dayon sa sweldo unless mapakita nga nagdanghag or negligent. Common practice pud na sa kumpanya nga kung negligent, nagdanghag, naa pa ka at that time, no, nga nahitabo ang paggawa, ikaw ang duty, usually sa imo nga gina-attribute. But dili na nila pwede idiretso og ingon nga bayri na kinawa dayon. It has to go through the usual nato nga due process, investigation, sipyat bagyod, danghag bagyod or wa bagyod kaysa in order to determine kung naa ba kay liability pagpanubag sa nawagtang, no? So in this case, yes, provided pwede nga ikay pabayron kini ning hawa man ka kadiyot sa kahawan di man unta ka pwede, but depende sa circumstances. Gilakan ba nimo, gidaba nimong yawi giunsa pagkuha, or gibiyaan nimo nagnanga, nilakaw ka, wa ka nagpahibaw. You know, there are many circumstances, no, to these things. So posibleng pwedeng yes, pwedeng dili, depende kung sadaan ba gyud or dili. Ikaduhang pangutana, nisulti ko no ang iyahang igsuon sa iyahang amiga nga maghikog siya o gihatagan niya og pusil. Agoy, ang iyahang manghod, pwede ba na kong ikiha ang iyahang amiga? Yes, because ning aid man ka og ning abet og nitabang para maghikog, no, ang iyahang igsuon, ang imuhang igsuon. You contributed to the suicide. Kay, you know, di man ta to niya buhaton. Ang it can be, no, it can be there's contributory factor. You can either be an accessory, no, or an accomplice sa katong maong krimen, no, to a murder or to a homicide. Kay ngano mo tunol man ka nga kibaw man kang sayop in taon na. Wa ko kasabot. In the first place, di na niya amiga, you are not a friend. Kay kung muingon ka nga ang problema lang ani tungod sa katong nawa nga kantidad or kwarta, dili pusil imong ihatag comfort, assurance, hope, no, nga ipasabot nga it is not the end of the world and dili na sakto imong buhaton kung patyo nimo imong kaugalingon. Amaw tong tawhana to, sorry for the word guys, pero galagot ko unsay utro pud tong mental tong tawhana nganong muhatag unya nganong naa say pusil, ikiha pa na natong illegal possession be nganong naa say pusil. Ikatulong pangutana, posible ba nga dili mapriso si Karen tungod kay nagparehab pa siya? Posible, but makonbikto sad siya, no, she will have to face criminal liability. Do ako kasabot yun, maybe ipa-autopsy tanig tarong, no, ug unsa yun ang sakto nga cause of death. Ikaupat og katapusan, gibaharan ko sa inahan ni Karen nga ipabarang ko niya ngek og human ana naglain og maayo akong lawas ug wala ko'y laing pasanginlan siya ra agay. Pwede ba nako siyang makiha tungod kay nagduda ko nga gipabarang gyud ko niya? Sorry gyud in town came pero wa gyud ni sa revised penal code. Wa sa jud ko'y nakit ang balaod nga pwede ta mukiha tungod kay naay gibarang nga gibarang ta. Most likely basin viral ng imong infection na hinungdan kay na stress ka sa kamatayon sa imuhang igsuon, wa kay tug daghan kag gihuna-huna. Of course, low ang ato ang immune system, prone gyud ta nga masakit. Sorry, but dili ko mutuan na, and besides di sa gyud ta pwede mukiha kay gibarang ta. Sorry ha, that dili na siya mao. Lahi dili pwede. Okay, mga suking tigpaminaw, kinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. RMN Moshi Moshi Shiki Yaki. Ingaw Kumayad sa bangkuan eh. Ada yung loan daw? Oo nag-loan dia. Inyo wala mo yung loan no? Ihaya ninyo eh. Ay, namo dito. Dili we. Pero namo ko may baktin. Oh, namo ganan. Sa may kahayaan ni nga utang mga puhunan ani.
1,000 lang simana. Namingaw ba ya? Yung kaibigan mo po kasi Kuya Bari ay likas na mapagbiro at ginagawang katatawanan ang lahat. Balikan sa akin na maawalan at seryoso ang mga bagay-bagay. Mas nauna niyang nilapitan ang bata at ang akala nila ay matulungan niya ito. Sila ya sabaw. Semua rasa lang ako dito. Law. Ayan nga. Asinso kanaan kaya ako ko gitrabaho pero ipit. Asinso kanaan sa forma pero zero balance. Utang ba akong puhunan? Importante ako mang kung bikuan, ako mang magkita, di ba? Murag asinso. Pero dili. Di ba Noel? Ngayon, murag asinso tanawag ako mang kung ipakita nga naanay na panday. Pero ang pangutan na ako nabay savings. Dili man na sa makita kung dili naa sa savings. Nasa bangko, di ba? Oh, nasa bangko.
Sila. May tira, oy. Sa ilon yun. Mana? Oh, tatay siyang twin. Twin na lang. Pila. Isa ka twin. Diba ko rin asin sa tanang pero pangutan na ang savings. Ako mau trabaho ko na kompak. Pero ko na. Ang iyong piso. Huwag ka ng piso. Ay, sakto na. Sakto na. Akura. Lubat na siya, oh. Pinacharge na na. Gusto na pagdere. Hindi man charge. Kita, no? Gusto dong ikaw magluto sa maha dong.